Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another hadith na punta karon. Alhamdulillah. Adunay hadith nga ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyahang giingon, man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyatimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa duol nga pagkahubad niadto, iyahang giingon nga man nasiya wa huwa saimun, si kinsa man kadtong nagpuasa pagkahuman nakalimot siya nga siya day nagpuasa, paakala aw shariba, nya siya nakakaon or di kaha nakainom. Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, fal yutimma sawmahu, fal yutimma sawmahu. But pasabot nga ang iyahang puasa wala naguba, kumpleto gihapon ang iyahang puasa, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Tungod kay siya gipakaon ni Allah o gipainom ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usa ka ni'mah, usa ka biyaya. Allahu akbar. Usa ka grasya nga ikaw nakalimot ka nga ikaw day nagpuasa tapos nakainom ka. O di kaha nakakaon ka. Dito nakahinumdum nga ikaw day nagpuasa nga humana nakag-inom, humana nakagkaon. Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, falyutimma sawmahu. Kumpleto gyapon, wala naguba ang iyahang pagpuasa. Fa inna mat'amahu Allahu wa saqahu. Nga sa pagkatinuod nga siya gipakaon ni Allah subhanahu wa ta'ala, di kay siya gipainom ni Allah subhanahu wa ta'ala. So kani nga hadith wala nagpasabot nga kinahanglan namo inom, kinahanglan namo kaon nga nagpuasa, dili. Kung ikaw nakalimot, kung kita nakalimot nga tapos nakainom ta, nakakaon ta, walay problema. Kumpleto gyapon ang atoang pagpuasa, wala naguba, wala ta naka-iftar. Ari na lamang taman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.